sa kalasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Kristo, ang gugma sa Diyos, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaapay. Manausag kanimo. Mayong buntag kayong tanan. Aniya kita ko nagkatigog na itong pagdaig, pasalamat sa Ginoo, atong pagsaulog usab sa kapista ni San Lorenzo, diakono ug martir. Sa hilom at ihalangan to sa Dios, ang atong mga personal nga mga pangalan. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Sa gasa sa maayong paglawas sa kinahanglan sa matag-usa, ilabi na mga lumilihok sa itong parokya o pasilang pamilya. Para usab sa mga grasyang kinahanglan sa itong makaigsunan nga nabiktima sa mga kalabutan. At usab kinihalad alang sa kapulayan sa mga kalag, sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahalatot sa kinabuhi nga mihalin. Kung arumahin mo kitang dako sa pagsalmo ng Santos nga Misa, nusulat o karon ang mga kasalanan ito nabuhat o mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga mga gahong sa tanan, o kayo mga igso nga nakalapas akong nakuyamot sa una, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang bubatan, kay akong sala, akong sala, akong sala. Busa ng amoy ako hanggang sa Maria tunay-tunay. Sa tanang mga anghel ng mga santos, o kayo mga igso, aroy kuliyam ko sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluy ano na kita sa Diyos nga magahaw batanan, o pasaylo sa itong mga sala, pero na kinariagat to sa kinabuhigan. Amen. Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Ginoo Magampog ito. O Diyos tungod sa iyahang may nitong paghigugma kanimo, si San Lorenzo na himong makaunayon diha sa pag-alagad kanimo o mahimayaon diha sa martiryo. Himua nga mahigugma kami sa iyang gihigugma o magbuhat sa iyang gitudlo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Timan-i nga nagpugas og jutay, mag-anig jutay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa kinahanglan mohatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto, og dili magbagutbot ni maghuna-huna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa nahatag nga malipayon. Ug makahatag ang Dios kaninyo, og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan, nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon og sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabus ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga mo'y naghatag og binhi sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan, ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamahinatagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Bulahan ng tao nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ng tao nga maluluyon, ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ng tao nga madlukon sa Ginoo, nga naglipay pag-ayo diha sayang mga sugo. Ang iyang kaliwat may munggamhanan, ibabaw sa yuta. Ang matarong nga kaliwat, pagadaygon. Bulahan ng tao nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Maayo ang tao nga manggihatagon ug magpahulam, nga nagadumala sa iyang kaptangan uban sa katarong. Dili gayud siya matarong. Ang matarong nga tao hinumduman kanunay. Bulahan ng tao nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Dili siya mahadlo sa daotang taho, malig-on ang iyang kasing-kasing, masaligon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarong, dili siya mahadlo, hantog masudong niya ang iyang mga kaaway. Bulahan ng tao nga maluluyon, ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Kusog siya nga muhatag sa mga kabus, ang iyang kamanggihatagon mulungtad sa gihapon. Ang iyang gahom ibayaw ngadto sa himaya. Bulahan ng tao nga maluluyon, ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Alleluia, alleluia, isugid mo, Diyos kay maminawat sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manakay niyo. Manausab kanim, Ang pagbasa sa dos Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon siya mga tinundan, sultihan ko kamo, ang usa ka lugas ka trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal siya kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi, niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot magalagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kunhain ako atwa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasinungog kaniya nga magalagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.
Makigsuon ang ato ang Ginoo Kristo, magayo ka nato og usa ka butang nga wala niya po'y sa iya kaugalingon. So si Kristo, dili magayo ka nato og usa ka butang nga wala niya po'y sa iya kaugalingon. Walay gisimba nga bathala sa mga tao kundi si Kristo ra nga nagsakripisyo sa iyang kinabuhi tungod sa gugma para sa iyang mga matuod. Ang masakripisyong gugma ni Kristo nga adunay gahom sa pagpilo-pilo sa gugma sa kinabuhi. Ang buhat ni Kristo nga walay pagpangita sa kaugalingong kayuhan nagpatugha sa uban pang mga susama ni Inido. Kung mao ka na sa itong pagsaulog karon sa kapistahan ni San Lorenzo, siya usa ka diakono sa unang simbahan sa tunga-tunga sa ikatulong siglo. Namatay siya nga martiryo, nga diin giasal siya nga buhi. Sa diha nga giasal na siya, bihagyo siya nga tuyukon. No? Ang pikas na sabkilid kay murag in quotation na paig, no? Ang pikas kilid. No? So ang pagtuod Lorenzo makaigsunan o iyang may sugong gugma mga bunga sa mga sakripisyo ni Kristo. Although wala kita tawag nga mga mahimong bayani parihas sa gibuhat ni Lorenzo. Nadaog ni Kristo ang susamang grasya para kanato nga pasaano nato nga itong mga krus ug puy-an ang kinabuhi sa dili hako nga gugma ug pagkamagihatagon. Sa panahon nga atuang pamalandungan ang kinabuhi sa mga santos, kita madasig diha sa ilang matinud-anong pag-alagad kang Kristo o sa iyahang simbahan. Ang ilang pagkamatinud-anon mo ang bunga sa pagkamatinud-anon ni Kristo. Our acts of fidelity will give life and courage to others to do the same. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Magampo kita nga unta tabangan kita sa Ginoo nga mahimo nga mas maghihatagon sa atong adlaw-adlaw nga pagtahan ngadto kaniya. Ikaduha, maghalad kita og matud-anong pagsakripisyo diha sa atong pagampo o pagtahan sa atong kaugalingon para sa makalag sa purgatorio. Hinaon unta. May nagpalihog sa katiligmanong pagampo. Sa atong pagsaulog sa kapistahan ing dakong santos sa simbahan sa Roma, ang inahan sa tanang simbahan, magabuyo kita sa atoang may gugmaong amahan, ngayang itugot ang mga hangyo ngay diusa natong giampo. Muingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga mga diakono sa simbahan, magmasibot diha sa ilang pagpangalagad sa pagwali sa ebanghelyo pinaagi sa pulong ug sa ilang panikingnan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga mudaghan ang mga Katoliko nga moboluntaryo sa paghago alang sa kabos nga mga katilingban ug kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang atong pagkabililhon ug panalipdan ang mga kabos isip matuod nga mga bahandi sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga maangko nato ang kalig-on panahon nga motakboy ang mga balatian sa lawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslano na lang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan makasulod ngadto sa gisaad nga ginghariang tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Magahong nga Diyos pinaagi sa pangaban ni San Lorenzo, imong martir, dawata ang mga katuyuan
nga among gipadangat sa ngalan sa imong nabanhong anak ug buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa munggugma, sa upaw santosa. Kining tanong, kining bino, ginamat sa kamot sa tao. Ang imo grasya, bunga sa mong kahalia, ihatag na kanamo, ulangin mananahan. Sa tanan panalangin, sa kadaan panalipin. Ang mahal mong alawas, pumilihon mong loob. Ibuang kaluwasan, ginagumit sa tanan. Mga igsoon, pag-ampong kamurong ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahan nga magahong batanan. Dawaton nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kaluy ipagdawat Ginoo ang mga gasa nga among gihalad ning pangili ni San Lorenzo. Mahimo ta kini nga panabang alang sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaagay siya. Manausab kanimo. Ibaya ang iyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga bahad, Diyos katunhay magaho matanan, agay ug mataro gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sarang gabit. Kay imong santos nga martir si San Lorenzo, sa pagsunod sa paningigna ni Kristo, mihalad siya kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naggalig-on sa among tawhano nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga bahuyang. Ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasagyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunog nga pag-aw. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yutas sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang naran, isa kalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santo kayo ikaw, Ginoo, ang tumuran sa nagkasantos, ipanalangin mong Espiritu, aron pagsantos din mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, galawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ko galingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas, o mihatag iniganto siya mga tinudan o bingon. Dawata kininyo nga tanan og kanta, kay kini mo nga kong lawat, kay tugyan alang kanimo.
Sa sabag pagi tapos ang panihapon, bikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyong pag-usap. Mihatag ligat to siya matinunan o bingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang ang tanang mga tao aron ang mga sala mapasay mo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus, upang kabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga moatubang ug walagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Hima nga mahigpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaong mga banhaw sila wag na nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan kapag sudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imo ganan. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magahong nga bahad diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa daotan. Bagay kami kanimo Ginoo nga mo kami luwasos na nagdautan at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malauon,
sa pagbalik ni Kristo among maunugos. Kay imo man ang gingharian, ang gahulog ang himaya, hangtod sa kahapturan. Amen. Amen. Ginoong Kristo kay Gord kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kainyo, ang ako kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay, Manausab kanimo. ipakita ta ang paginigsun. Kini mga tumayong baong Diyos, ang Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulhan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Nabuhong kami Ginoo sa imong santo sa gasa, naghangyo kami kanimo nga ang halad sa among pag-alagad kanimo ning pangilin ni San Lorenzo, mahimo alang kanamo kaduga nga grasya alang sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mo lang kita usa ka man namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa mahana to ipadugod alang sa kapulayan sa makalag nga mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitag tanan. Amahan namo nga nakanang mga lagi pagdaigod ang inyong ngalan, mabot ka namo ang inyong harian, matuman ang pagbuot din sa yuta may sa langit. Ang kalan namo sa makadalaw, ihatag ka namo karamadag, ug pasaylo ang kami sa among mga sala. May nga nagpasaylo kami sa mga kasalanan namo, ug dili mo kami itugian sa panulay. Hinunuan sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, na puno ng grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mabay nga tanan, ug bulahan ang dugat at tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igaw mo kami makasalanan, karon sa oras sa kamatayon. Himaya sa mahal, ug sa anak sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon, sa makatuigan walay katapusan. Amen.
Pahulay gadayo dihatag kanila o Ginoo. ug ang kahayag mo lay pagkapalong budan ag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakay. Manausab kanimo. O palaginaw sa kamo sa tumihugma o Diyos, ang Abahado, ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santos Gabisa, lakat ka mong isagya o magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon sa gihapon, atong pagsimba.